Lubog usab karon sa baha ang Cagayan de Oro City. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Sara, pipila ka mga lugar din sa Cagayan de Oro City ang lubog sa tubig baha. Epekto sa way puas nga ulan hatod ni Bagyong Odette. Mga apektadong residente pugsano ng gihikling. Sa Cagayan de Oro, hatod ni Bagyong Odette, gipaubos ang syudad, ilawom sa signal number 2. Gani sa kuha ni Christy Forton sa sulod nga bahin sa Barangay 26, makita nga anaa na sa dughan ang gitason sa tubig baha nga nasinati sa lugar. Makita sab ang basura nga gianod sa baha. Ang mga residente pugsanon nga mihikling gikan sa ilang mga balay. Tungod sa kusog nga ulan, hatod ni Bagyong Odette ang sentrong bahin dinhi sa syudad, ang CM Recto Avenue, hantod tuhod na ang tubig baha. Apan dito sa may sulod nga bahin sa Barangay 26, hantod dughan na ang tubig level. Busa ang mga otoridad iyahay na pod og hakot sa mga residente aron maluwas sila gikan sa peligro. Mitabang sab ang mga personay sa PNP Maritime sa pag-rescue sa mga residente nga na-stranded sa ilang mga balay. Sagad sa ilang mga natabangan ang mga tigulang, bata ug mga babae. Pero nandito kami nagkantabay, handa na kung ano mang may tulong na may abot namin, nakahanda kami. Ang ubang residente nag-ihay na sab og hikling sa kaugalingon, sama na lamang ni Sherwin Dumagpi. Ay kani naana di minani permente kay taga diya mi 76 pero diso Japan kay sige balhin hikling kung nay ulan magpanik ko sa tasan tubig. Ay kala sa Dios wala safety na daan mo gidan kaya mo nang gipaparan ni gabi gapon pa gapon nga sige mi kanahon nga kinahanglan ubukan na gani mo dikas na kita sa atong barangayol. Gawas sa downtown area, nabahaan sab ang Kauswagan National Highway, hinungdan nga dili na kini maagian sa mga sakyanan. Ang dalan sab sa Barangay 35, padulong Limkit Kay Avenue, milapaw na ang tubig baha sa dalan. Sara, sa talaan sa CSWD as of 3 p.m. anaa na sa sobra 700 ka mga Cagayanon ang gipahikling og temporaryo nga nagtinir karon sa mga evacuation centers dinhi sa syudad. Og gisaka na sab gikan sa code yellow ngadto sa code red ang status sa syudad. Kini tungod sa padayong pagtaas sa level sa tubig sa mga kasubaan dinhi sa syudad. Busa ginapatuman na ang forced evacuation. Sara. Yes, sa imong pakiginabi sa mga Cagayanon, unsa ba ilahang paminaw karong panahona, ilabi pa nga ikanapulo sab nga anibersaryo sa Bagyong Sendong ug karon sab nakasinati og grabing pagbaha ang Cagayan de Oro City? Sara, sa ato ang pagsubay no dinhi sa mga experience pod sa mga Cagayanon, gani 10 years pod karong adlaw sa Sendong na Bagyong Sendong nga nasinati kaniadto. Busa sigon pa nila dili na bag-o sa ilahan no ang kining pagbaha dinhi sa syudad, pero ang ilahang feedback panghinaot nila nga mausab na ang kahimtang dinhi sa syudad ug matarong na ang mga drainage project, ingon man ang mga dike project nga ginahimo sa atong otoridad aron di na masubli pa ang mga kalisdanan, ingon man ang mga trahedya nga mahitabo o galing adunay mga bagyong kusog nga moagi dinhi sa syudad. Sara. Okay, hinaot gyud no iampo nato nga dili na nimo grabe pa kani Bagyong Odette. Daghang salamat ug amping mo diha, Cyril Chavez.